buttons ko kayo for interview. So, hindi lang akong tingo guys kay dunggan yata nila. Wish me God bless. God bless to me. Seven akong interview pero inan ako diri 6:20 o diba sa'yo yung lola. Guys, tapos man ako nag-interview guys. Sama to. Ipangutana ako niya guys. Sa kong schedule, walang dayon. Ambot ato, ganoon na rin bahala ato. So, na ako din ni 7 a.m. Mga 5 minutes lagid ko. 6 ko na humandid. 6 ko nag-abot. Guys, pero 5 minutes rin ko naka-interview ni ante. Sige na lang. Inuore bahala ato. So nagbaklay ko ka inyong mga nanay karna. Wala. Ako nagtanaw din. I-memorize na ako ingon ni boss ako hopefully guys may magbinuang sa ako karon kay it's too early in the morning. 7 a.m. dapat imanay yung ante and thank you so much. Kita di akong tiyan. Kita ko niya nakita. Ginoon ni bahala to guys. And I hope wala magbinuang sa ako dire. Okay. So pa doon ako bus station. Sakay na ako balik. It's cold guys. I'm freaking cold. Canada pa more. Canada pa more. Dito na guys, itago sa nako kung kamot kay mortugno na kayo. Hi guys, na ako sa bus station. Lapirat na ako sa akong bus guys. Guwapa kayo mga auntie, ha? Ano nang adin to? So early kay guys. Yes naman guys. Lahat na kasi kong bus doon. Hi guys. Hindi na bakla-bakla yung ante. First time na ako nga nagsakay bus nga wala si boss. Nga nagid no. Basta magnarbaho ta. Practice. Mas ganahan ko yani guys. Kasi sa naragi ko sa balay. Kana ma-challenge ko. Pero ang outfit sa inyong ante hindi pwede katog now -5. Wala ko nag-winter jacket kay di ko kabaluog ubuon ba pag mag-interview. Joker ako nang gabaklay diri guys. Yes na lang. Good morning Philippines. So, too early today. Kabalo asa ko nagsuot-suot. Basta. Naibawaan ako. Sa dola ni siya sa balay. So, anahan ko sa akong kuan guys. Pamulog ko sa inyong ante. Sarado pa ang mall. 11 pa ni. So, ako kabalo. Asa-asa ko nagpadulong. Basta makaabot lang ko sa akong paduonan. Morning people. Hopefully no, abot nun sa to like guys, literally pag-abot na ko dito 6 7 pa akong interview. So yun siya hulat sa daw ko. So pag 7 na gyud tawag din ko niya. And then ayan din siya nga
mura to. Gipunta na niya akong schedule. Tapos kung nag-eskwela ba ko, may nga na. After that, kumana na yun. Ako kabalo guys, kung sa to. Pero kung tawagan na, di okay na po. Kung dili, okay na po. Mga play na po. So, pero gitugnaw, giguron. Kay -5. Wala ko naka-heat tech. Nakapantalon lang. Pero another na to tong self, guys. Kaya di man tama successful. Oh. Uy. Epic fail. Na, so asa man ko ani ron musakay. Mulagawas di. Ko na alam yung ginagawa ko, guys. So, I think asa ka magawas, auntie? Dito. It's just common sense, guys. Kung kakabalo, masid. Anyway, kung ako nagdali, alas 8 pa akong klase. Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking. Living the highs and lows, I'm keeping busy. Don't know if we're worth saving. Are we meant to be, or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending? Kapit na ko sa balay. Guys, nangaging lagi daw ang kamot. Pero laban kiray lang yun. Laban Pilipinas. Basta na kaya kung hindi man siguro kung kan. Laban kiray. Pagapat na ko ato, feeling na ko wala na si boss, nag-work na. Okay, 7:36, alas 8 ang klase. Kira or basig magkita kami diri sa bus stop. So, nangit-ngitan, nawuntagan, tanan-tanan. Pero actually guys, ganahan dyan ko ani ng adventure ba kanang ako na first time din ako na lakaw nga wala si boss. Ako nang gitimanan kung asa ko dapat mo kuan kay dapat mag stop request na manggid ka dayon sa bus kung asa ka kanang hapit na gid ba kay kung dili ano man ka mahunong ka sa bigas na station. So, lisod na kayo. So, hapit na ko sa balay. And, ano lang. Oops. Mahinay, sticker it. Ano ko sa balay. Wala na si boss. Tawon, basa kaya kung kuan. Agay, nam na kaya kong kamot, guys. Pero dito itulog. Nam na kaya kong kamot. Bugnaw na kayo. Nangaging na gid. Yung tagkape ka ron. Suka na. Oh good. Ako nagibinlan si boss daan. Nagyang pagkaon. Luto na ko daan ganina. Alas 5 mo ko ni mata. So, wala na gid ay si uncle nilakaw na. Oh my gosh, kapoy ko guys.
Oh, nangipo sa ang kalagdanan guys. Saan na lang. Kapag kayo. Baklay, pero at least exercise na, diba? Uy. Good ka ni bala to Lord sa akong application. Mag-ready sa ko guys. Eskwela yung ante na po, alas 8. Nag-vlog lang ako ni. Kaya, diba, kinahanglan ng ginay-vlog. Charon, dili, uy. I-vlog lang ako akong experience. Nga, naglakaw-lakaw ko kakura isa. So, namula akong kamot. Pula na kayo. And kanina, di na ako makuha ang akong yabi kay sakit. Ngayon, kuha ang yabi nga nubuglaw na kayo mga kamot. So, ano na siya guys. Feeling lagi si auntie na kayong anak ng outfit. Oh, di ka tugnawan na naman yung outfit na negative 5, chay. So, mamahaw sa ko guys niya magminaw sa klase. So, magtanggal sa akong kuan guys. Wala si ang kuan nakalakaw na. Magtanggal sa akong contact lens kay kuan. Tapos naka-hairpin ba niyo maninay? Ay, kuya ogid si Inday. Klaro kayong tiyan. Wala ta nakita kong tiyan ni Nina. Kaya pa lang si madam nga akong gi-applyan kay agugudan. So, ako na lang tiyan. 7:42 pa 8 akong class. So I still have time. Pag-aaral din ako ng contact lens. Ka-contact lens ko, di ko kay na. Diyan na lang kakan galisod ako baklay no kita. So, mas maayo din no, nga nagkuan ta. Yun. Mga 9, napod ko'y nagubak ng laptop guys. Suli na mo on. So, naimon ni karon nga technician. So, gasto na po ta. Hindi na lang mabayran. Lagi na natin. Hindi nagig siya mo on. I need na ko ipasok akong project sa communications, English skills. Na kung dili mapasa na na goodbye to you kinay. Bagsak is real. So, man ako nagkuhan. And, dito mo kuhan guys. Makita niya mo sa akong kuhan. Kinaguan ganina. Dali. Ako gibilin sa CR nga di mayo. Kaya dali na beta ganina. Mamahaw sa tabi. Tika kulo-kulo. Ay, lahi akong nauna. Unsa, baka dyan. Kape man yung magikulo. Nakagpangapi dahil, di na po ka makatuwa. Ang gipainit ang kuan. Gipainit na ko ang noodles ganina. Noodles? Good bisaya. Good kayo. Noodles. Pamahaw. Asa man ka. Itlog. Para kuan. Itlog and noodles. Noodles lang para ignong Tagalog. Mamahaws ako. Hopefully guys. Ayaw na itong laptop. Buti gamito na ni. Saan na lang. So, guys. Ako sang initon ang akong noodles. Di pero makakaunan yung auntie. 2 hours later. Nangit-ngit sa akong background. Ay guys. Alauna na. Alas 2 na. Ikan ba ko natulog? Nakanap ko eh. Wala ba ako tulog? Kapit 2 ka adlaw. Okay. So, update guys. Wala gid na to na on ang PC. Ni-give up na siya sa ako. O ni-give up na po ang technician sa iya ha. So, loy kay kada guys. Asa na lang ta.
Karon pag yun natin exam, final exam, og napakoy mga research paper. Wala man siya nagkanta og don't give up on us baby, oy. Ay, nako. Batay ko trabaho day. Do ka afford og palit og bago day. Isa ta magpinilas lang unsa ta. Thank you so much, Ma'am Ching, sa akong outfit for today. So, artista. So, ngit silang sa, no? Nakanap inyong ante. Mura, gwapa ko gamay karon kay nakanap. So, guys, i-end na ako ni vlog, guys. Kay actually, karon nga day, pang kuan na gid to siya, diba? Sabado, Domingo, ano magitong sabot, char. Mura, jug nagsabot. Diba, Sabado, Domingo, ano magitong sabot. Yan sila nga na daw kuno akong tingog murag lalaki. Syempre, lisod po nung baguhan ako akong tingog nga mura magina akong tingog. Lisod po no. So, i-end na ako niyo nga video, guys. Kaya mangyapon ko na ano. Hopefully, tawagan ta or di ba ka, si Lord ni bahala ato. Siya na tanan. Kay, many are the plans of the man, pero it's God's kanang plan nga mo prevail. So, whatever it is His will sa ako, basta maning kamot lang gid ko, naginay makuan, guys. Save the best for last. Charot. Yan, ano lang itong self. So, medyo ngit ako nag-on, guys, kaya nag-heater na pod ko. Atong mini heater kana siya. So, like, as usual, guys, thank you so much for watching, and I hope you like this video and subscribe po. And thank you so much again for my subscribers, even though gamay ra ta, guys, laban lang yun ta. Laban lang jud. Sige, thank you so much and God bless us all. Bye!